dada ay Miss Alicia kaming Los Lixi, gani hamin niabot, nagdangan mi ni Mama Julie. Kaya napit po si Just Hagna. Tapos Alicia, kaya ni uli may kaya anniversary nila sa nanay tatay ron. Happy anniversary ni nanay o tatay. Taysa. Ika-55 anniversary. Ha? I love you, Aliana. That's Aliana guys na. Pakita day. Dahil nagsusamok po, nagsilhig ko. Nilhig ko sa kaya na yung abot isita nga. Uwawatag maridyo. Di day no? Uwawatag maridyo nga. Siya po tagsahog. Day no? Nilhig ko tag maridyo. Day no? Pero, di ta mahiya sa kalisod o na ay. Bisita mong abot. Day no? Bisita ha, Taysa. Ha? Unsang bisita, Taysa? Galing ag Mickey Mouse nga buhi day. Kantasan. Ug I need to know, Taysa. I need to know. Diyos, sa kaya ka na. Kudarin mo ni. Voice to say, I need to know. Taysa, voice to say, I need to know. Sige. Voice to say, I need to know. Puta! One, two, three, go! Pirin, gamayin. Ikaw, ato ba na? Video. Sibag patir! Huwag pa sa sana. Sibag na kay grabe. Sibag. Dahil skiya, kaya na mga skiyas ko. Ano na kayo? Ate na mga bata, front. Front, mga bata. Gulumitan mo. Anak, agad ako na. Front. Buuin na. Ang iring ko doon. Sansa ka Diyos. Se! Ready, 1, 2, 3. Kay Madam Sapa. Juan. Hala, Ismili. Smile to me, smile. Yeah. Ready, 1, 2, 3, smile. Teka na, sige na kayo. Nagkanak ko sa iyo. Yan, kakagirin namin ni pulis kami sa kuko. Ano ba talaga kami taon? Hindi na kaya sanina. Alam niya lang kung ba't niya sa iba ng mga cellphone. Sige yun! Sige! Kaya kami na kami. Hanggang labi na! Ay, bahala na. Bahala na mga hanggang ipasin. Kilapan na sila. Sino ba na? Lumata! Kagubo ka! Nagtawag ko tayo Marcos Kuan. Sanggalan. Tapo na yung mga... Nanapo na ba vlogger na ito? Ang mga Nagigugop na ang isa. Nagpunit mas kubaw ang isa. Nagpunit mas kubaw. Sakpan. Tasan! Nalawat nagkubaw. Wak pa na yung ampo. Tanawa lagi. Kita na lagi. Masapa. Taysa, love you, Taysa. I love you. Kailangan ko dari guys. Kay murag nagdibo guys. 18th birthday na. Hoy, pamilo na di mo kami picture-taking na si Lisa. Ay, batasan. Bisuot na. Ay mo ko na po. Yung nani ko na tatay, ikaw po na Naghugot na lagi mo sa nina. Di man noon mo nagka... importante. Yung tanawa na to 10 years from now. Ayun, magan. Ang butang pa rin kay panganay. Dahil ang buhat mo. Ako na guys. Ay, ako na. Ang simalaw. Tuwa naman. Ang isa. Ang kanan nagtatay. Anniversary katiri. Mansari. Gausa kay Nairo. Gausa. Adyo sa pabubidyo. Gausa. Hala guys. Das. Teribers guys. Gingkuha ka nagtapulapok. Kay di ay taga. Antikira. Gikan og Manila. Gausa ba kay ahang kabon dyan nas iro? Gausa kay ahang kabon nas iro. Pagsige. Di anak ko ang tire. Minamahal ni tire. Yeah. Char! Sana all! Ay! Sana all! Pa, dadyo na po tayo mga aso. Padado sa iro kay mahangkab unsa kanan na. Kadyo. Kita mo kaban. Tapari, arong matupal. Guys, tara sa pokling ball, guys. Di ana simbol guys. Mau na kadyo ni guys. Di ana dyan. Minjao ng tire. Di ana banahan ng tire guys. Walis limbol mo powers. Dito mo dakan ng tulog. Di ka ba sa ha? Ang ganda sa mga pang dito na sa ko na no, pasudla. Tiaw, usa wala na magasa sa airplane. Ay, kaya pagka Manila. Ha? Asa gay, kaya pagka Manila, gay.
Mga sa tao. Eh, ang pinagwato, gilin mo ba? Kuya, ako ka sa atin, litso-litso sa tir. Pao, nahigon mo lagi dyan. At ang iba tangatang Francesca nga to sa Ginoo, di sa magluhag ug mahimo pidel ang mata. Ang langit ng yamahan, daghang salamat Ginoo sa takna karon nga kami nagkahiusa sa anniversary nga nanay tatay, 55 years together. Grabe. Makaingan naman ta og sana all. Lord, dugangi pagtuig, ngilhan pa nag-uban, dugangi pag mga 50 years more. Salamat Ginoo sa grasya nga imong gihatag nila nga nagpadadon sila sa pagminahalay. O Ginoo, dugangi pag ilang mga kinabuhi. Mga na yung ihanjo ni mo Lord, o Ginoo, panalanginin ng pagkaon karon nga mga sawhan. Unta maghatag ni kabasgag sa among lawas o Ginoo. Panalangini ang mga kamot nga naghanda nini ug ang mga tawo nga nagpagawa suporta para makahatag og gamay nga pahinungod sa among ginikanan. Dugangi pag ilang grasya Lord, puna pag ilang bulsa. Kining tanan ang giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. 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 Okay, amen. Handa karon mga anak pa. Happy Happy anniversary! Oh, ato din kalitan day. Pero na mo sila. Where is the lighter? Patapit sila na. Aram mo. Pamin pa na. Panak, Nay. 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 Sana ulo. Lighter. Kadira. Kanana, nagsinga-singa na, naruurot na. Panapin mo kay Magutano! Happy anniversary! I love you. Happy birthday. Grabe na. Asa ba plato ko no? Katsado dahil Nay. Anniversary! Ikaw pa lang yan ah. Maglasa. Ari ka. Boom. Lala mga ano! I love you. Kapigihan din yung buhon. Mga anda guys. Hello guys. Welcome Ate Jocelyn. Thank you. Sana sa mga nagawas ba nino no? Kita ko ng mga auntie, kita doon magmukbang na din. Dali. Guys, sanina niya na. Tabuha ko. Madam ko no, sanina niya na no, itom. Tagda ko. Da guys, nanina sa pangutang. Budot sa te. Burot sa akin, ito burot. Burot ko ka na, burot sila. Nay, why are you sad? Awan na ulong ka pa kanay. Dihan man. Sabi mo, pag hinabakit, nagasing Nay. Ayun sa awan. Di ba kami wakwak? Gagi kubaan sa halag din Nay. Nabutay ko. Ay, kita buto-butang. Ay, ko buto-buto. Pero kasi ka, wala ko buto ka tadi. Nay, naglaguto ko tadi. Naglalaguto. Full by my heart. My heart. Kaligan mo din. Dapat kasi kaki ka na. Baka wait na. Ang panganing ang tao na. Sige kayo wala sakit mo. Ano ba ron? Yun sa pusip na gang. Wala. Manay na. Kisama ron din na mukha. Pero nanay, nakakita naman dyan tiri, di na nakutason. Pato mo lagi tayo personality rin. Karon pa. Basig sa una rato kasi na on. Dahil, basig na ako kasi nag-ibang na una na nakita kas personal. Balik na damage na. Basig na damage na pagpati. Damage na? Damage na property. Huwag na kuhan ba yun? Saan na pagkaan nito ba nila tabangan? Tapos yung interview. Lagi na yun nakakuhag lo. Magkakunit na sa pananinyo. Sabi na luto ka? Ano ko din? Wala ko din. Nakagawa na bito na si Sagingani si Takagubot basta magtabok. Kita na anos vlog. Kaya mama kas Manila takot ugly. Ha? Hindi na ko mo. Ano sa ino? Muli itong kauban. Namisunod na rin bakit eh. Iya. Guys! Magkuha ko ice cream kay mukha kang kurus tatay. Man naman dyan kakagluto. Ang ko dyan ice cream. O, binitay o kuhan. Kaning isa? Tigil man. Habang nila namin susunod ang kuan. Ang mga habang nila namin susunod, kasi ano naman itago. Ila-ila sa nila.
Dalawa to. Ubi flavor ni Tay. Abang nila naman ito sunod. Hindi ah. Ano nga, mga mahitabo ka ba? Magdahon na pa kasi. Mas nanay mo ka. Sa ikuan na na. Para magtaklob na Dalawa to guys, kay Pero di ay. tama ko panghipo sa kusina. Kaya di bukasan. Ubi ang nakapuno dahil guys sa flavor na. Ako rin nabili na rin guys. Kaya ito sila nag-upload. Maghugas ko. Hugas ako. Yan. Pag-slipper be. Yan na po ko guys. Kamay. Ice cream ko na. Pwede dyan ay. Gabiin naman ay. Kamay nanay. Nag-cornito na ba na galingan ay? Ano pa nito ba tayo? Aka na ngay. Kuang tatay. Kukaon pa. Dara, bintang ka pa. Yan, kukaon na to. Ito ka pwede chocolate day ha. Huwag na day. Kaya gabiin na day. Gabi na ba? Ito si Mama Ali day. Tara, ha? Kapag, yung mga kamay ha? Umot na ito dishwashing guys. Pagduko ang matadali mo. Buktot ko rin ito ng ginang hugas. Ay, grabe lababo pa. Tuhod naman na nga. Katawa po silik siya. Pero pagkarihit. Umot ka na dishwashing guys na. Hindi natin yung mayon.